ta maglakaw, prangkahi ko. Mga saksi ni Jehovah mong duhalo. Mga saksi na gina sila. Pinuang, di ko mo tuong mga saksi mo. Kisa'y nag-ingon nga di saksi. Doon ako'y schoolmate nga saksi. Unya, Una, ang mga saksi ni Jehovah, di manigarilyo. Nakatag-an gyud ko, nagpasaksi-saksi lang ka. ano sa na imong gilamlam niya? Ay, nanigarilyo ka? Ay, tumanan niya. Ikaduha, niingon siya nako nga ang mga saksi, di makigbarkada o dili mga saksi. Unya nga nung nakigbarkada man mo namo eh. Simple na nga tubag, anak. Nakiguban ninyo kay gusto na mo nga mahibaw mo kung usa ni kabutan. Ha! Wag mo kuya eh. Di mi ninyo mailad no? Janice, may pagmanglakaw na ta. Kita lang duha. Ayaw po taon. Ayaw may biyahe. O pagani atong magkainak. Okay, doon na lang ko'y gustong klaro. Gusto kong maibaw kung tinuod ba ang gisulti ni Gina nako. Kinsa man na si Gina? Ang kailan akong saksi, siya miingon, time pa. Magkunahon ako sa ko gustong isulti. Niya, kung sa'y mahitabo, kung dunay membro ninyo, nga nakahimog ko sa kabutang nga supak sa inyong tinuan. Sama sa unsa? Pananglitan kung nakitaan siya nga nanigarilyo, o kaha nakikilawas. Nahibaw ko, nga gidili na sa inyo. Ano sa may mahitabo? Aw, makatinaw yung ka. Sermonan ka. Pero kung maginulsol ka, sa'y doon ka. Kanara? Aw, di po ingon ni Ana ka sa'yo, oy. Kung di ka maghinulsol, i-disfellowship ka. Kung sa'y disfellowship, Patubangon ka sa mga ansyano. O kung di ka mga ipasaylo o magbaso sa imong nahimo o kung di ka magbago, aw, wa sila'y mahimo kundi i-disfellowship ka. unya di kayan ka na sa upang mga saksi? Maingon-ingon, Ana. Para na akong murag sobra ra ka na nga silo. Mao gyud. Sa inyong tanaw, murag sobra na ka na. Pero dunay katarungan kung nganong i-disfellowship ka. Naglaom sila nga magbago ka, maghinulsol ka. Kung magtinarong na atubangan sa Diyos, kanya, makabalik ka. Kung man nga ingon anaon kanila, kisa mo may gusto mo balik? Aw, kaya nahibalo man may nga kini ang tinuod nga relihiyon. Kung di na lang di ay kamutugan sa imong nahimo. Total, bitay nahibaw, di ba? Correct! Di na ako gusto mag-istorya pa, anak. Maglakaw na lang ta. May panahon pa tang mananaw sini. Unsa man, mga bano? Kanda ba? Dali na, Roxanne. Dave, ganun nag-hisgot ka pa man bahing Despero City? Di ganahan ang mga tao kung mag-hisgot na tao relihiyon. Di ba si Janice ang nagunaw nag-hisgot, anak? Dali na mo. Tana, Dave. Dave man ka? Bisag sa kinsa na lay akong gitawagan. Dinhiraman ko ba? Uman ko mulakaw. Huwag ka din eh. Dave man ka? Dito ko sa trabahoan. Dayon, doon ako gihapit silang al. Kinahanglang mag-istorya ta. May noon pa kay tunapod ko isulti ni mo. Dali, dapat na ako. Doon na ta istoryahan. Sige pa. Nahinumdum ko nga ingon ka pa ni katasa. Iko gusti ka, nanaad ko kang iuba nga himuon gayon na ko kutob sa marangan aron magdakop ka nga aktibo sa pag-alaga. Nakahatag lang ba ko nimo og kagulpa? Wa man, apan kami ni mama nimo nabalaka sa imong espiritualidad. Nahibaw ko anak ka. Sige, bitaw ko nimo sultihan anak. Apa,
doon ako isulti nimo. Maglain kong puyo. Karong gabi na ako mubalhin. Unsa? Unsa yung kong ipasabot? Asa ka man to? Mupuyo ko sa syudad. Uban kangal? O, nakakita naming apartment. Kung nadawat kami sa trabaho, sa usa ka na kumpanya. Nga nung mubalhin pa man yun ka? Unsa may diferensya kung mupuyo ka din sa ato? Sige, hanlang kong panlong sa mga tao. Kinsa mga tawhana? Ang imo bang maguwang? Ingon siya ni Ana kay gihigugma kaniya. Nganong dili na lang ko niya pasagdan kung sa'y akong gustong himuon sa akong kinabuhi. Kay kinsa mo rin nagpugong nimo sa pagbuhat sa kung unsay imong gustong himuon sa imong kinabuhi. Kamong tanan, di ko makalihog dinhi. Taghan kayo mga balaod, buhatan na. Dave, ang balaod ni Jehova dili mapigutom. Kini mo panalipod ka nato. Dili ni mabuhat gawas kung gusto kang muhimo dautan. Mao ba ka na imong gustong buhaton? Ambot lang. Ang nahibaluan lang nako mao nga malipay kayo kung kauban ako ang akong mga higala kung magpalayo dinhi. Asa man ka motambong tigong? Sapagkat tinuod, di na ko ganahang motambong tigong. Dave, nahibaw ka ba sa imong isulti? Kung mubiya ka sa organisasyon ni Jehova, mawad-an ka sa iyang pag-iya o panalingkod. Dali kang mabiktima ni Satanas. Mibati mangod ko nga mura ko gihawla. Di kinahanglang mo akong tagadaot ay hapa kita makakataon. Ang sayop ng mga desisyon di maayong sangkutanan. Mawagay ka na imong gusto dong. Di ko gustong pagbutan ko kung sa akong gustong buhaton. Kung kanos anak akong kinigustong buhaton, o uban kang kinsa na akong kinigustong buhaton, nautan magod na. Kung nahibaw ka kung unsahong pagbuhat sa husto, apan di nimo na buhaton nan dautan. Ang Biblia nag-ingon nga sala ka na. Wa pa dahil ka matulong nga kini ang kamatuoran? Uman ko magsulti anak. Nahibaw ko, magkili ang kamatuoran, wala lain pang kamatuoran. Apan pa, gusto ko lang buhaton ang akong gusto. Kung di ko gustong sultihan ko, nga di ko ka na mahimo. Kawas pa, papamatapos kini nga sistema sa mga butang. Sa akong tanaw, lugay-lugay pa rin matapos. Mapagid ka na imong pagtuo o doon ay nagsulti ni mo niya na? Maunay akong pagtuo. Dugay na kung nakadungog ang kinahanglan tang magbantay. Dave, unsa may problema? Babae ba? Dave, nakaila ka kang higuba. Ang usa dili tinuod nga nahigugma nimo, gawas kung siya nakaila o nahigugma usab kang higuba. Pa, pasaylo ako. Yun ko magpapugong. Nahibaw ko nga nahigawad ka na ako. Kung tingali si Jehova usab. Apan, wala ko'y mahimo. Unsay mo mo ipasabot, Dave? Dave, tumag ako. Unsay nahitabo? Sultihin ko. Dave, unsaon man nimo kini pagsulti sa imong mama, do? Ambot lang. Ma, maglain ako. Magunsa ka? Di ko masugot. Palihog, dong. Ayaw taon o pahawa din sa ato. Diyan, nanong nahitabo man kini. Muna magipasagdan nato siya sa pagbiya sa kamatuoran. Nakasabot ko sa imong ibati, Dave. Nakasabot kayo. Mura magnamadyan ta dyan. Nanong nahitabo man kini ka nato. Pa, kung sa may nitabo din eh. Kung sa si Mama. Ay, James. Huwag yun magmuna-una si Dave na nakahatag siyang kabuuan sa